Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 21 sa bulan sa Oktubre, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 12, versikulo 49 ngadto sa 53. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, mianhi ako aron pagpadilaab sa kalibutan ug pagkaayo unta kun kini musilaob na. Dunay bunyag nga ako pangdawaton ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naghuna-huna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait dinhi sa kalibutan? Tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala kundili pagkabahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 ka sakop mabahin, 3 sa duha ug 2 batok sa 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga lalaki ug ang mga anak nga lalaki makigbatok sa ilang amahan. Ang inahan makigbatok sa iyang mga anak nga babayi ug ang mga anak nga babayi makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babayi makigbatok sa iyang mga binalay ug ang mga binalay makigbatok sa ilang ugangang babayi. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.